Naligo ni Inday Turagsa. Yan, naligo sa siya. Bago siyang naligo, tutoy din si Inday. Ya, mag-lipstick ko guys. Magpagwapa ko. Nako-lipstick dire. Lipstick. Andara ay. Ang akong samin, wala ko'y samin kay gano man, amo ko'y samin. Naguba man, akuan man sana na lingkuran ako na nabuak. Lipstick sad siya guys. Very Nabihan eh. Gracias. Mamutang ko sa kong naong guys og kanang sunscreen. Mag sunscreen man ko para dili siya kanang dili ko tumtumon, dili matumtum ang naong, dili makuanan og tumtum. Asa mo sunscreen diri oy? Miras. Yeah guys, nag-lotion ko og 24 karat lotion, 20 karat. 24 karat na lotion na. Diba? Yeah. Dayon, mag-sunscreen ko. Kani. Nakauyon biya ko ani guys. Kani. Nakauyon akong naong ani. Musamot o kaputi akong naong basta magamit ko ani. Dili ni pwede sa bata. Nigdako na nimo ha. Guwapa man akong bibi na dara oh. Imi siya lang ko no. Bago siyang naligo kami tanan bago mi naligo guys. Ya mag sunscreen ta kay aron dili ta say labaw pang manaway nako. Ha? Usay sawayon man ko diri. Isaway ko nila pero akong gibuhat ilahang giingon nga. Pagwapa ko. Magpalimpyo ko sa naong dili ko no magsige. Focus ko nos bata. Kung ano man nag-focus bahalag kuan. Ya, sawayon ng jud ko sa saon. Sunscreen ko guys kay aron muputi ang akong naong. En las noches de verano, las doncellas que buscan el amor verdadero ponen velas prendidas en guirnaldas en el agua. Y si un caballero levanta su corona de flores, puti nun pumayo ko naong. la doncella sabe que él es su destino. Las encendidas flotan en la oscuridad. Butangan sa labang atong liog. Nya nag-lotion ko og 24 karat gold nga Rosmar. 24 karat. Nya magpakilay din ko. Thank you for watching. Ana lang kasayon guys ang magpagwapa. Pagwapa taro dita sa wayon. Sabot. Sabi na salida oy ngungo na. Ngungo jud siya di ay oh. Naghanag sungay ah. Ana ra na siya guys. Di lang ko mga ibro kaya abi pa lang asata mamurikata asata. Ari ra diri. Nah, bukan nak kayak.